So, what's up? Kumusta mga kaibigan? Welcome to my channel. Ang nanasad taas sa itong mga kabuang karon. And guys, wow, nakaabot yung tag 200 subscribers. Oh my gosh. Bayuta pa natin. So, thank you Jude guys pag-suporta ninyo and it really means a lot. So, karon dadatag Fanny. And by the way guys, please, kuhaan lang Jude. Gamay na Jude kuwang. Maabot lagi na ng 500 subscribers lagi. Kabalaka. Puspos sa tag video karon. Ay nako, dadatag Fanny karon kay. Tanawan na ni asa ni Koto ba itong kabuang. Lisod na ba kaning animal? Ay nako, dadag Fanny niya. Ano pa skin? Kuyawa din na to eh. Skin ya, di ka ba mo da na? Ay, yung to gagay putang. Huy, tempo yun. Animal na ninyo eh. Awa, kita mo ato. Kita mo ato. Dali, bago pa kay. Patay na tab. Salbahis man yung mga kontra eh. Maglagod yung nga eh. Wapa kayo ba? Pati yun din to na unsa naman taon. Kalma lang mo good, makapatay lang mo taon lagi. Ay, nang animal eh. Ayaw. Joke na to ako ha. Tilaw creeps, tilaw. Animal eh. Animal, hindi ka muhunong. Ano mga karon yung hyper mga kustanan karon animal. Ay lay gara-gara lagi. Kay maglagot ko ng inyong ana baka nang kay ba yung napatambog ba ta. Pikan tos yang sa pamati ang gitwan gitawag mo tergan. Motergan magoro to sa kato. Oh nanasado. Gara-gara na sad, magara-gara na sad. Gara-gara inyo ko. Taka lang. Hoy. Daghan sila guys. Fuck you all. Ayog pada. Back bro. Ayog pada na bro. Back. Smoke ka yung question eh. Ako wala ba ng paborito sa question guys? Nag-practice yung kanya guys kay Murag. Kaptol sa kastanan ba? Pareha na nila, wanang. Lahat ng kauban. Patay na siya. Ayaw, agay. Joke naman. Magdoduha dyan ka rin Fanny, grabe. Perting ni Soda guys. Mga nakabati niya, magdoduha dyan ka niya. Siya dyan ang hero nga, magdoduha ko. Yung cable. Kaya timing, gunyang cable ko, tifang kontra, naaba din ha, or wa. Kaya hindi nyo ma-timing guys, 1A. Magkayaga na yung cable na, yung mid, yung sa mid, animal mo. Uy, itong mid. By the way, classic rin niya ako. Practice pa man na. Awalag mamaster ko ng Fanny. Mag-rank na dyan ko. Mamuga sa tag-rank. As of now, nagyaway. As of now, pang animal. Double buff ba? Alarya. Maginangol ta kay take advantage siya kay Fanny ra ba ta, di ba? So maginangol jud ta kay anak mo na. Sus mga adin niya. Basta Fanny kay mo. Maginangol jud tag buff. Para na pamaymay. Awara gud ka. Hello. Nabuang na guys. Kita mata nga to ba? Lisod kay tanan. Mao jud na ganahan jud. Sa mo tagpatira. Uy, huli sa akto. Hoy. You're dead. Okay, I'm out. Wala kay mana. Back sa everyone. Back sa agay. Pabuthan man. Daghan na sa standard nila eh. I mean, daghan kay kanang mo control like ambot basta kanang patiran ka na mamatid, di mamaak. Unsa naman ta? Mamaak kay tambok. Kiat lang now. Takap yung cable. One adyo tani yun. Oop! Joke lang. Oop! Agay. Muli na dyan ko. Muli sa ko guys. Muli sa ko. Awa na yung unya. Yung buang. Unya ka lang. At ang buka sa dyan ko. Bati ay wala pa may push. Ay naunsa naman taon na eh. Pero tabi. Oop! Pinaatras. Ay kabugo! Masangit ng animal. Nadakpan dyan ko na skimmy ba? Kaigit dyan yung ama ba? War is not a game. Inya ka lang. Ayaw. Agay. Huy.
Tura ay. Ayaw lang, back lang, back. Back lang, kalmahi. Napatayos doon, kitang kimi. Look at Yoso! Wow. Okay. Hatag sa natin nila. Hatag. Bantog rin. Naka-item na yung kimi, guys. Wadyo ka sa bots ko. Skiller niya, guys. Ito ba? Ang robot ba? Murag di sakit na sakit. Sama dyan. Grabe na. Murag sakit na di sakit. Nakabugo na ko. Ay, nako. Murag sakit na di sakit. Sama dyan. Ang sama dyan tayo dyan. Tarong dyan kay. Paitan. Ito magtarong. May tagbo ang 6 storya. Dili mo heal na matay. Ilugan mo yung tao. Lagi. Feeder, hanabot. Yes, sa gitawa. Hanabot eh. Nabuang naman ko eh. Oh, unsam say problema na mo-ulti ka na ako, amaw ka. No! Nuwagtang. Dala, gipaak. Okay. Back bro, kaya ako man na bro. Maapas ako na bro. Okay, agay. Nakaigit. Back bro. Awaan na daw, back bro. Putang ina ha. Uy. Ano ba yung ginagawa mo? Putang ina mo! Alag! Yahakoy! Animala eh! Makasapot mo, dog Fanny. Ay, naku. Doon ako yung dog. Grabihan. Mayuam doon sa Franco. I-believe doon sa Franco. 1-2 ng taan ni Ron. 1-2. Paita rin 1-2 eh. Bati. So kapay magtarong ang mga kontra na ang ingan eh. Daggan kig mamaak. Ay nako. Di biyo kaig piskin na. Kana ba kana. Kasag cable mo eh. My God. Sila ko. Uy. Ayaw na. Back. Oh. Kamao dyan ang Franco guys. Magtago ba? Agay. Patay sa dang Franco. Bobo. Agay! Sakito rin. Saan magpatay ng mga kontra guys. Sakit na guys. Animal yun. Kanahan. Hehehe. Kamboanga ka. Jogbans na ka. Awan na unyay. Agay. Kiat ng naong ni mo. Taka yun. Oo. Garao. Garaas mo. Bugaya baka item na ako isang booking Fanny ng tahan rin. Tira mid. Buang ako. Buang naman ko siguro. Pakyo. Uli na ko. Ay si gara-gara. Naman sa magkaroon aglaw sa baka. Uy. Ayaw na sa amigo magkata dapat ito magsakit ayos nakitay. Agay. Ay 1-3 di na ako mag-vlog di na ako mag-tawag ng gitbuhat. Ay kapoy sa day. Nisoda ring Fanny. Our inhibitor turret is under attack. Nya mag-vlog guys, so kana red din na jud kong do. Kita doggal ng Fanny. Animal mahadlok ko man kagad. Lord resurrecting soon. Nya na lang nyo kana mo duwa o Our kana turret has been destroyed. Dugtan mo yung dog Fanny da. Our Oh, turret kita has mo been to? destroyed. Ducks. Our inhibitor Idol, turret is disciple under gaming. attack. Ay disciple na dahil. Our turret has been destroyed. Our inhibitor turret is under Disciple. attack. Ray, animal. Uy! Affirmative. Wala kita ko nimo tambok. Tago ka togo kita nimo ni mala ka. Habi pa lang. Yeah, dita mo sud kay to tago ang Franco. Bright ni Franco da. What's your command? Nagmas sa to. Nagmas bisa guys. Mayram tani sugod ako ay. Pinalami kay cable ba ko nang kurma kayo.
Abot mga tunga, one eye, wasak. Oh, Allah dia, balam dia. Enemy rampage. Wadyo kay skill guys. Kanya ko tan tani ron. Da. Lasit na ulti. Ay, nakulag Diaz animal. Our Diaz inhibitor animal. turret is under attack. Our That's turret fun, has been destroyed. Uy. Hi bro. Our base is under Oh, attack. God, kasakit. Di Enemy na ako rampage. An ally has mukwit been na ko, mukwit na ko. Sige, daogan na ni. Kapoyat. Ay, nako, fish gross animal. Kabaw sa siya. Gi-end ay kapoya na ning Fanny. Makawa mo nis gana. Ay, so ma-outro na guys. Sana kalimot naman sa istorya ng animal. So kanina. So that's it everyone. Please like and subscribe and turn on the notification bell on. And peace y'all.